Okay. Okay, may buntag no. Buntag tong tanan. Oh. Ang grasya o kalinaw nga ikan sa Dios no. Kauban og pabilin kanato kanunay. So, itong mga niagi no, nata sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Tesalonika. So nahuman na to tama to chapter 5. So, karon proceed buta sa so sa kon pa dito ay sa napaday sa kaduhang Salonika pa dita. Ako pinahog sa Timoteo na tanong. So akong basahon sa Bisaya ng largo. So gikan kang Pablo uban ni Silas ug ni Timoteo. Nangumusta ka ninyo diha sa iglesia sa Tesalonika. Kamo nga nahiusa sa atong Dios nga Amahan ug kang Ginoong Hesukristo. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug kang Ginoong Hesukristo. Mga igsuon kang Kristo, nagpasalamat kami kanunay sa Dios tungod kaninyo ug angay gayud nga magpasalamat kami kanunay kaniya. Kay nagdugang ang inyong pagtuo kang Kristo ug ang inyong paghinigugmaay sa usag-usa. Busa gipasigarbo namo kamo sa mga iglesia sa Ginoo sa ubang mga dapit. Gisugilo namo kanila nga giantos ninyo ang bisan unsa nga paglutos ug kalisod ug nagpadayon gihapon kamo sa inyong pagtuo. No, sa verse 5, kini nagpamatuod nga matarong ang paghukom sa Dios. Tungod kay ang inyong mga pag-antos alang gayod sa iyang gingharian. Gamito niya sa pagpamatuod nga kamo angayan gayod nga mosulod sa iyang gingharian. Kay kon unsa ang matarong mao gayud ang buhaton sa Dios. Paantoson niya ang mga nagpaantos kaninyo. So kining mga giingon nga nagpaantos siguro ikabot sa panahon no. Sa verse 7, og kamo nga nag-antos, papahulayon niya ingon man usab kami. Mahitabuon niya kini sa pagbalik ni Ginoong Hesus gikan sa langit.
uban sa iyang gamhanang mga anghel. So verse 8, sa iyang pagpalibot adunay nagdilaab nga kalayo, ug silutan niya ang mga tawo nga wala moila sa Dios, ug wala motuman sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Silutan sila sa walay katapusang kalaglagan, ug mahimulag sila sa Ginoo ug dili gayud nila makita ang iyang kahibulongang gahom. Kini mahitabuon niya sa adlaw nga maabot ang Ginoo, ug dayigon si Hesus sa iyang mga katawhan nga mao ang tanan nga nagtuo kaniya. So kamo usab mahimong kauban nila, kay nagtuo man kamo sa pulong sa Dios, among giwali kaninyo. So verse 11, mao kini ang hinungdan nga nagampo kami kanunay alang kaninyo. Giampo namo sa Dios nga tabangan niya kamo nga mahimong takos, ingon nga iyang mga tinawag. O giampo usab namo nga pinaagi sa iyang gahom mahimo ninyo ang tanang maayo nga gitinguha ninyong buhaton tungod sa inyong pagtuo kaniya. Kay pinaagi niini madayig ang atong Ginoong Hesus tungod kaninyo, ug kamo madayig usab tungod kaniya. Kini mahitabo tungod sa grasya sa atong Dios ug Ginoong Hesukristo. So tama ra chapter 12 no ang verse 12 ang chapter 1. So proceed sa chapter 2. So karon mga igsuon mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtigom sa pagtagbo kaniya, nagpakiluoy kami kaninyo nga dili kamo malibog o mabalaka tungod sa mga tawo nga nag-ingon nga ang Ginoo miabot na. Bisan pag moingon sila nga mao kadto ang gisulti sa espiritu kanila, o bisan pag moingon sila nga nadunggan nila o nabasahan nila ang among sulat, ayaw gayud kamo pagtuo kanila. Ngayon aming ipinamamahid sa inyo mga kapatid tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at sa ating pagkakatipon sa Kanya, upang huwag kayong madaling makilos ng inyong pag-iisip at huwag din naman kayong magabag maging sa pamagitan man ng Espiritu o sa pamagitan ng salita o sa pamagitan ng sulat na waring mula sa amin, nawari bagang nalalapit na ang kaarawan ng Panginoon. Huwag kayong padaya. Sige, ikwento niya. Ibalik daw sa chapter 2 verse 1. Karon mga igsuon mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtigom sa pagtagbo kaniya, nagpakiluoy kami kaninyo nga dili kamo malibog o mabalaka tungod sa mga tawo nga nag-ingon nga ang Ginoo miabot na. Bisan pag moingon sila nga maong kadto ang gisulti sa espiritu kanila, o bisan pag moingon sila nga nadunggan nila o nabasahan nila ang among sulat, ayaw gayud kamo pagtuo kanila. Itong pag-ingon nga ang Ginoong Hesukristo miabot na. So daghan tong balitaan nga naa na daw niabot na daw si Hesukristo nga ning sulod anang tawhana. No iyang espiritu ning nibalik na daw, ni sulod na gigamit anang iyang tawhana. Kana nga mga pagtuoy nga na samar na sa mga pagtuo pod atong mga tawo nga ang kuan daw ang kumbaga ang amahan daw ning ang espiritu daw sa amahan ning sulod sa sa lawas ni Ginoong Hesukristo. Usara daw na siya daw.
Kung ako'y mga nadunggan nga ingana nga mga pagtuo nga espiritor daw na sa Amahang Dios, no? Nga nisulod daw sa kuan. So mura na sila nga pagtuo. Kanang moingon sila nga nibalik na daw ang Ginoo, nisulod sa laing anang tawhana. Na to na nakita na ko na sa South Korea ay nagkuan dito nga mao kuno to siya na kuno dito nisulod si Jesus Christ ni balik na sa ilang lugar. So padayon tanong sa 3, ayaw gayud kamo pagpalimbong kanila bisan unsa pa ilang isulti. Tungod kay sa dili pa maabot ang Ginoo, ang mga tawo mosupak sa Dios ug motungha ang tawong dautan nga daan ang gitakda nga laglagon. So kini nga dire giingon dire ang mga tawo mosupak sa Dios ug motungha ang tawong dautan murag isa ra iyang kuan dire gipasabot ang tawong dautan nga daan ang gitakda nga laglagon. So, kini siya nga tawo is makapangyarihan gini kay so sa verse 4 batukan niya ang tanan nga giila o gisimba sa mga tawo ingon nga Dios o ipaila niya ang iyang kaugalingon nga siya ang labaw sa tanan. So mulingkod siya sa sulod sa templo sa Dios ug moingon nga siya ang Dios. So ibig sabihin mulingkod siya sa templo sa Dios, maghari siya sa mga templo is mga tawo kung mga katawhan mulingkod siya mingon siya nga makiingon siya nga siya ang Dios. Kining tawhana kining tawong dautan nga mo gawas so dili pa maabot ang mabalik ang Ginoong Hesus, no? Sa verse 5 dili ba gisultian ko naman kamo niini kaniadto sa diha pa ako uban kaninyo ug nasayod usab kamo kun unsa ang nakabugong kaniya karon sa pagtungha apan moabot gayud siya kun panahon niya tungod nga karon adunay mga nagsupak sa Dios apan kun unsa gayud ang buhaton ni atong tawong dautan wala pa kini masayri karon kun unsa man ugaling ang iyang buhaton dili pa kini mahitabo hangtod dili pa makuha ang nakapugong sa iyang pag-anhi. So unsa kani ang nakapugong sa iyang pag-anhi? Apan kung makuha na kini, magpakita na siya apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, laglagon niya kining tawong dautan. Puuhon niya kini pinaagi lang sa iyang huyop. No, grabe kagamahan na, no. Pinaagi na sa huyop mapapha, mawala largo mga tawong dautan. Kung mopakita na kining tawong dautan, gamito niya ang gahom ni Satanas. So connection siya dito, no? Tagaan siya ni Satanas ug pagulot. Katong manana. No, then makita ndo diri no nga kung mopakita na kining tawong dautan, gamito niya ang gahom ni Satanas. So kumbaga na siya kuan, na siya kanang katong gikuan to gabi nga kumbaga ning kanang simba ni siya sa atong ni sa mananap no ni direct nga pagkakuan is ni Satanas ug maghimo siya sa tanang matang sa mga ilhanan ug mga buhat nga kahibulungan nga murag gikan sa Dios uy dire napagay murag gikan sa Dios so malinlang daghan malinlang nga mga tawo so sa mga tawo nga gusto maluwas ang ilang kinabuhi is mutuo gyud mosunod aron lang mabuhi no ug gamiton niya ang uban pa nga mga pamaagi aron malimbungan o na diri gilitok na gyud malimbungan ang mga nangawala so nangawala is mga tibulaag o dili sa pasabot siro nga namatay nangamatay
mao kini ang ilang dangatan tungod kay dili sila mohigugma sa kamatuoran nga mauunta ang makaluwas kanila. So sa verse 11, tungod niini gipasagdan sa Dios nga malimbungan sila aron nga motuo sila sa bakak. So napo na itong nabasa gabi nga gipasagdan sa kumbaga gitagaan og kanang panahon si Satanas nga manglimbong. Aron masilutan silang tanan nga wala mituo sa kamatuoran og nalipay sa pagpakasala. So na apil na itong kabasa gabi nga tagaan og panahon ang kining grupo ni Satanas nga maghari para katong mga tawo nga mga kuan is makuan gyud malimbungan. Pero giingon pa didto nga ang katong mga tawo nga iya sa Dios is moagi gid og kuan kanang mga pagsulay kumbaga kasakit. So diha pud masukod ug unsa ang ilahang mga unsa ka kuan nilang pag-antos ug hataman nilang pag-antos, no? Kumbaga mo na siya giingon nga kanang pagkuan ba kanang pag katubitang istorya o sulat sa kanang trigo og ipa, no? Gamiton ang kalayo. So kining kalayo mo na ni ang Satanas nga pagkanang pagkuan sa Satanas sa demonyo, mga pagsulay. So katong mga hinay ug mga pagtuo mapil gyud og kasunog pinagi sa kalayo, no? Sa mga pagsulay ning mga panahon na nga moabot ay gipasagdan o kumbaga gitagaan og panahon sa Ginoo ang mga demonyo nga manglinlang. So padayon na sa verse 13, mga igsuon, nagpasalamat kami kanunay sa Dios tungod kaninyo nga mga gihigugma sa Ginoo. Ug angay kaming magpasalamat kaniya tungod kay gipili na kamong daan sa Dios nga maluwas, pinaagi sa gahom sa espiritu nga gahinlo sa inyong kinabuhi ug pinaagi sa inyong pagtuo sa kamatuoran. So kana ta makita kani brother, no? Pinaagi sa paghinlo sa espiritu. Mutabang kini paghinlo ang Espiritu Santo, no? Tapos pinaagi sa pagtuo sa kamatuoran. Pagtuo sa kamatuoran. So, ang kamatuoran matupad diha sa Juan 17:17 mo ang tulong sa Ginoo. O ang Ginoong Kristo dito sa 1:14-6. So, kuha na to ang Ginoong Kristo, matupad diri. Nagpapasalamat si Pablo no tungod sa mga gipangpili o mga pinili sa Diyos diha sa Tesalonika. Buhat sukat sa una para sa kaluwasan, para sa pagkabalaan o sa paghinlo sa Espiritu Santo, pinaagi sa paghinlo sa Espiritu Santo o sa pagtuo diha sa kamatuoran. Makita natin diha na ilhom tukuhan ang kamatuoran sa diha ang atong turuan Ginoong Kristo, kamatuoran siya. Ang tulong sa Dios kamatuoran. Sama siya na dapat tuhan. Kaya ang Espiritu Santo mo ni katong dito nga maga-sulsyon ka nato dito sa Galacia 5:17. So ang magatapang nato ang makahimo diha sa paghigog og sala. Sige pa tayo. No, kini siyang paghinlo sa gahom sa espiritu. Mao na siyang tuloy-tuloy nga paghinlo gikan sa pagbautismo, no, pagdawat, no. Mao na siya kaning atong makita diri, ang atong buhaton diri is ang bautismo raman sa tubig, no, kanang kumbaga ato ang si pangalan na kanang timailhan sa pagbautismo. So kaning pagbautismo sa espiritu is makita na ni sa pagkinabuhi. Tuloy-tuloy na ni siya, dili lang kay kasar na siya mahitabo, no. So padayon ta sa 14, gitawag kamo sa Dios pinaagi sa mayong balita
nga among gisangyaw kaninyo ug aron nga makaambit kamo sa kadungganan sa atong Ginoong Hesukristo. So kita pod nga kita nga nagbasa karon, no, pinaagi sa mayong balita is Usa siya ka agi nga kagitawag. so mo nay kumbaga ato ang hawiran or timailhan or dugang kadasig nga uy apilita. Apilta sa pinili, no, Apilta sa mga gipang gipang tawag, no, sa mga gining giingon diri nga tong giingon dito nga no giingon diri sa ug angay kami magpasalamat kaniya tungod kay gipili na kamong daan sa Dios. So apil na kita nga gipili. So mahimong kanang atong kanang natay gigunitan ba? Natay kanang gihawiran, no? Gihawiran nga kumbaga license kumbaga nga apil ta sa gipili. So ang ato lang baton is magpadayon. Okay, basin maapil po ta dito sa giingon nga mairesta sa libros kinabuhi, no? So sa verse 15, busa mga igsoon pag malig-on kamo og ampingin ninyo og maayo ang among mga gitudlo sa dihang diha pa kami uban kaninyo. Lakip ang among gihisgutan sa maayong sulat kaninyo. Hinaot nga ang atong Ginoong Hesukristo mismo ang atong Dios nga amahan mao ang magdasig og maglig-on. Maglig-on kaninyo aron maayo kanunay ang inyong mabuhat ug masulti. Gihigugma kita sa Dios og tungod sa iyang grasya dasigon niya kita sa walay katapusan ug hatagan niya kita og lig-on nga paglaom. So natay nabutay dugang nga kadasig nga atong nabasa karon, no, kining atong kining diri sa 16 to 17. So pinaagi sa iyang grasya dasigon kita. So dili pasabot nga di po ta maagi og pagantos, no, di pasabot nga abi kay kumbaga atong pagtuo atong paminaw nga apita sa pinili is hayahi ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. So mahimo lang hayahi atong kinabuhi ikabot na sa Amen. kuan sa langit na, no, sa makaangkon sa kinabuhi walay katapusan. So siguro mas makaingon pa ta nga hayahay ang kinabuhi sa mga taong dili pinili kay ngano magpuyo sa kahilaya, no, ilahang paminaw ana pero kita is masapit kinato ang pagantos. Oh. So dili na siya, no, dili na siya mo ay atong himuon tong kaluya nga ay kini nga mga kiniday nga atong sitwasyon karon is padulong nito sa mga grabe nga pagantos, no, kay sa di pa siguro ta matay magian ginato na maski moingon pa nga dili pa ni mahitabo kay kini siya nga kuan gud is naganam-anam ni pangitabo dugay naman ni nga sulat anam-anam na ni nga hitabo padayon nga nagahitabo anam-anam lang padulong gini sa hantod sa pinaka worst nga hantod sa pagbalik sa Ginoo, no. So padayon ta sa 3, no, chapter 3. Karon mga igsoon, magampo kamo alang kanamo nga ang pulong sa Ginoo mokaylap sa uban pa nga mga dapit ug pasidunggan sa mga tawo uban sa pagpasalamat sa Dios sama sa inyong gibuhat. So iampo usab ninyo nga ilikay kami sa Dios sa mga tawong dautan tungod kay dili ang tanan nagtuo sa among ginatudlo apan kasaligan ang Ginoo. Lig-onon niya kamo og panalipdan aron dili kamo mahilabtan ni Satanas. So natay kanang gunitan, no, gunitan nga pulong nung mismo diri gisulat ng giingon nga lig-onon, no, panalipdan katong mga iya sa Dios, no. So kinahanglan kita magpabilin nga iya sa Dios, no, magsunod sa kalooban sa Dios para matuman po ning gisaad sa Ginoo nga panalipdan, no. Kay magpuburara po ka sa imong kinabuhi so pagpanalipod sa imo nga wa namang kay koneksyon sa Ginoo tungod kay muhawa man sa imo mangluod man sa imo ang banal na espiritu. So wa nay koneksyon sa imo ang Ginoo. Kita sa imo pero wa say koneksyon. Kumbaga sa cellphone pa magamit pero walay load. Wala, no. Dili gyapon ma-contact kay walay load. Tungod sa Ginoo nagsalig kami nga gituman ninyo ang among mga gisugo kaninyo ug magpadayon kamo sa pagbuhat niini. Ay gisugo ang mga apostol, no, kasulat niya
lagi na bitaw na dili gyud ko mo tuyon ka na bitaw dili gyud ko sulod sa sugo. Kaya mga apostol nakita na diri isulatan niya sa taga Tesalonica at may pagkakatiwala kami sa Panginoon tungkol sa inyo na inyong ginagawa at gagawin naman ang mga bagay na aming iniuutos. Inay, iutos ni si Pablo. Ini is walang gibasa po siya kasagaran ng mga nagawali ay ayaw sa sugo. Pagkang sugo na bitang sulat sa mga apostol na aming ito sa kabuhat ko. Akan kayo, di So, na palitrahan, Brother Leonard, no. ihap, tagsa-tagsa. No, pero sa ubang mga sulat mabasa na to ang uban. Sa parte sa pag Detalyado. sa uban mamabasa sa ubang mga kuan mabasa na to nga naa pud sila mga sugo ilang mga hangyo nga gikan riya pud sa Ginoo. Nga magkabubuton na gyapon sa dili ilahang personal nga sugo. Pamaagi riya pud bahin sa mga example, bahin sa mga ilahang pagtigom, sa pagampo, no? Sa pagpanalangin kana. Nabrahin ta sa verse 5, hinaot nga tultulan kamo sa Ginoo nga makita kaninyo ang gugma sa Dios ug ang pagkamay inantuso ni Kristo. So nganong nang hinaot man si Pablo nga makita o tultulan makita o kumaga makita ang gugma sa Dios ug magpamay ng tuson. No kay sayo na daan si Pablo nga moagi gyud sa pagka may ng tuson ang iya sa Dios. Dili kinahanglan nga relax lang. So sa verse 6 mga igsoon sumala sa gahom nga gihatag kanamo ni Ginoong Hesukristo nagsugo kami kaninyo nga dili kamo makig-uban sa atong mga igsoon nga tapulan ug wala magsunod sa among gitudlo kaninyo. So Ako din nga, so dito, problem no, nga mga Kristyano na, pero mga tapulan lang. No? no so napoy mga igsuonas mga pagtuo pero tapulan no nagsalig. Dili daw mo kuyo dito. So sa verse 7 nasayra na ninyo nga kinahanglan sundon ninyo ang among kibuhat. Sa diha pa kami kaninyo wala kami magtidapulan. No naghimo sila mismo silang kagulingon si Apostol Pablo no kauban sa iyang mga kauban nga silang Silas ug si Tito, Timoteo no nga sila nahimong modelo nga di isip nga bisan na sila kanang naslay karapatan pero nagpaubos sila naning kamot o wala sila nagsalig nagnarbaho sila wala sila nagsalig sa mga tao nga sama sa atong makita karon nga sa uban no makita na to sa mga kuan karon nga nangalagad lagi pero nagsalig na lang sa abuloy sa mga tao sa membro no. Sa verse 8 wala kami mudawat og pagkaon gikan kaninyo nga wala namo bayre. Adlaw ug gabi naghago kami aron dili kamo mabugatan sa pag-atiman kanamo. So kini nga ano is sa asa mabasa nato ni sa iyang mga gipangsulatan. Nga ingani ang iyang gipangbuhat sa matag lugar. Nga iyang nadtuan og iyang gipangsulatan. Gibuhat namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayo og tabang gikan kaninyo alang sa among kinahanglanon. So naslay katungod unta wala gamita tungod kay sama ni Jesus Christ nga maski na siya katungod maski siya ang pinaka labaw sa tanan pero nagpakababa ra gyapon siya. Wala niya gamitang iyang kuan katungdanan. Kung dili gusto namo nga mahimong inyong panig-ignan o modelo no kumbaga isip leader dapat tawag gani ka nga leader dapat sweet kabalo ka sa tanan kabalo ka unsaon pagpakita sa mga maayong binuhatan kay sila na sa spiritual Dili aron dili aron di magtinapulan ang mga tao. no kay aron makita nga Kaya bisan sila, na sila karapatan nga mangayo unta pero wala na gamita. Kaya gatong mga tao, uy, nagpugi man ang mga sa mga nanguna sa mga. Pagihan mo sila, di na dapat ang sa kanila. Ang tawag rin sa utso nga, sa nibit, karoon na yung kuliran upang kami ay inyong tularan.
Mm. Aron matularan nato sila Pablo, dili ingon nga sila walay karapatan, kundi nga sila karapatan, angay sila pagatagaan, angay sila mangunika, pero wala nila gigamit kaya aron makita na ang ilahang pagkinabuhi suhiron sundon sa mga tao. Sundon, tularan. May purpose na nanalang pagkakita ng Pablo. Ano sa Jis, sa diha pa kami uban kaninyo, nag-ingon kami nga bisan kinsa nga dili mo trabaho, dili pa kanon. So na siya, so kini makita nato sample sa iyang mga isa nga mga sugo niya nga kinahanglan mo trabaho, no? Makita nato diri nga isa na siya mga sugo, iyang mga gusto. Kinahanglan mo trabaho. So nato pong nabasa to ni Agi nga kinahanglan gid nga ay trabaho aron dili magsalig. Aron kumbaga ang isa ka, di ba nabasa nato itong ni Agi nga ang isa ka Kristiyano is kinahanglan na itrabaho aron makita sa mga katong huyang og pagtuo nga dili kumbaga dili masawayan ba nga Kristiyano lagi pero wala man nagkuan naman, no, nagtinapulan, no. Sa verse 11 gipahinumduman namo kini gipahinumdom namo kini tungod kay nakabalita kami nga adunay mga tapulan diha kaninyo nga walay laing gibuhat kundi ang pagpanghilabot sa uban. So kini din way trabaho, no, prone yun makita na to ang aning mga Walay trabaho mo kung may hilak ka nun. no, so makita na to sa tungkuan karon kamatuoran nga kinsa mga marites ba, no, magtapok-tapok sa gawas, tapok sa kuan kana wag nila ang gibuhat pagtabi-tabi panglibak, no, Ano lang yun ang mao na lang ginay mahimo, no, maghiningot anay pero nagkamulog pang panglibak. So sa verse 12 busa sumala sa katungod nga gihatag kanamo sa Ginoong Hesukristo, sugoon og hangyoon namo kamo nga mangita mo og kaugalingong panginabuhian ug dili na manghilabot sa uban. So kini gisulat po niya dito sa una, no, kay og mangita kag panginabuhian, no, dili ka masawayan sa uban, usa pa dili ka makapangilabot kay trabaho ka. Kutob na lang ka sige panghilabot, masuya pa, no, suya pa uy nasing ana nya kulay nga na. So sa verse 13 kamo mga igsoon ayaw kamo kaluya sa pagbuhat sa maayo. Kung adunay dili motuman sa among gisugo pinaagi niining sulat, timan-i ninyo siya ug ayaw kamo pakig-uban kaniya. Aron masayran niya nga dili husto ang iyang gibuhat. No, so naay dapat bulikay tayo mga tao na mm, luminaw sa pulong sa Ginoo. Ginoo tiguban. kay og padayon mo kang makig huy-huy unsa ba kaha, no, makig-uban is o siguro matakdan pa kapadulong or kung dili baka ha dili siya makabalong nga sayop na iyang gibuhat, Hindi siya makabalo. no, Pwede mo puga. matulirit siya nga okay ra day ni siya gani o sabay gani siya nga Diyos nun kumbaga ni siya, oo, di ba? So nahulog na nung kag Diyos nun kumbaga kay ning Diyos nun lagi ka pero tuwa po ka. At kung sino may hindi tumalima sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon upang huwag kayong makisama sa kanya nang siya'y mahiya. Pero atong nabasa to sa mga niagi nga sulat, no, sa hindi lang po nako matimanan nga niingon dito nga hangtod sa ikaduha ka tulo, no, abot tog kalima nga sa di og di gid maminaw is pasagda na lang, no. Sa mga kapatid Pero mo siya, doon na pwede pero pagpagdong tulo. okay diri kini mga ka-membro mga po ni kauban mi sa pagtuo diri. Pero Hindi mo dawat, katong oo, hindi na mo dawat, hindi na timanan na siya, hindi na makisama sa kanya nang siya'y mahiya. no, sa 15 apan ayaw ninyo siya isipa nga kaaway. Hinoon pahimangno siya isip igsuon kang Kristo. So nagi pahimangno imo siyang layuan pero nagi pahimangno lisod po kayo biyaan na limo largo niya makay bining istorya is mahimo pa siyang madubli iyang sala, no, kay makapanghimaraot sa imuha makapanaway sa imuha yung samtong klase ang batasan nga talikdan ta largo. So nakasala doble yan nakasala na nun siya sa pagkuhan sa imuha.
tungod sa imong gibuhat nga walay kuan paglikay kumbaga puro likay po dargo wala kay gibilin nga pahimangno. So dapat gid na ka istorya. Kay basin di ay sa pagistorya nimo is mautro largo. So di na kinahanglan nga mubiya pa sa iya ha, no. So sa verse 16 ang Ginoo nga naghatag og kalinaw mao gayud ang mohatag kanunay kaninyong kalinaw sa bisan unsa ninyong kahimtang. So sa unsa nga kahimtang, no, maski gani sa naa ta sa dakong kagubot, no, bisan asa nga kagubot, bisan asa nga paglalis, pag-away, pero patingalan na lang ka nga na-okay ra di ay, no, na-okay na di ay. So karon ako pero no, di po na siya siguro ma-okay kung wala ka ni sampit. No, kinahanglan nga ni sampit yung so ako na-experience na ako nga mga pangayo na gid ako sangpit is taw-taw na okay na, maulian na mo lurang na. So karon ako si Pablo mao na mismo ang nagsulat ni ining panghinaot, no, naghinaot siya. Ingon niini ang akong pamaagi sa tanan kong mga sulat. Hinaot nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyo. So sa tanan niya mga sulat ay Brother Ray, ingana niya ang Panginoon. Ini siya nga unta ang grasya sa atong Ginoo is manaanak kaninyo. Mo na iyahang Bisan asa nga sulat niya sa sinugdan hangtod sa katapusan. sa kadong Timoteo, imo siya Mm. ang Panginoon naway sumainyo espiritu ang biyaya naway sumainyo. Nagya po no. Tanan-tanan mga sulat niya naani siya ato mabasa. Mabasa to sa last ug una kung dili sa sinugdanan. Naani tanan sa iyang mga sulat. Yang napakidait ng bilin din siya. Diri sa No. Hebrew brother din sa Hebrew 13:25 ang biyaya ay sumainyo nawang lahat. Nagya no. Sa last na mabasa gid dili lang sa last na to na siya mabasa. Pero dili niya gisulti sa Tesalonica. Oo. Na kada sulat niya gisulti niya. Oo. No, di ba? Kada sulat niya, dili na to nakita kada sulat niya. Dili na to mabasa sa Tesalonica na kada daw sulat niya Na ay katapusan panghinaot. ay Panginoon. Panghinaot siya. Okay. So at dili na to nabasa no, nabasa bala na to nga kada sulat niya. So mapansin na to. Mapansin na Usan ni Brad Rodel nga pwede na to yun mo nang musulti mi sa katapusan nga ni Panginoon kay mo ko nay gitudlo ni o gibuhat o gitudlo. Gibuhat o sa Pablo gibuhat. Kada tapos usay mo sugod kay maski si Apostol Pablo no kada sugod gid niya sa iyang sulat is nagit sa panghinaot. No na sa nga sulat niya makita na to na si panghinaot. ang Panginoon ay sumainyo nawang lahat sa katapusan o pagsugod na siya. Tapos no bisa ka So natapos na to no ang ikaduhang Tesalonika. Tulo sa chapter no. Chapter 1 up to chapter 3. So salamat sa Dios no sa atong nadungog nga pulong karon no. Hinaot nga ang pulong sa Dios mag-uban ka nato perminti ug ang grasya ug kalinaw. pwede ko ba sa Colosas 3:16. So atong basahon pa di ay ang Colosas 3:16. So gingon rin no sa gingon ni Brad Save na sa Colosas 3:16 hinaot nga isilsil gayud ninyo sa inyong alimpatakan ang pulong ni Kristo. Tudloi og pahimangnuoy ang usag-usa sumala sa kaalam sa gikan sa Dios. No. So salamat sa Dios no.